mga Pilipino nga apil sa usa ka international syndicate on online fraud gipangita na sa kapolisan. Mga langyaw nga nadakpan ikiha. Si Mildred Galarpe sa report. Gitan-aw karon sa kapolisan ang kalambigitan sa mga Pilipino sa usa ka international syndicate nga nag-operate og online fraud dinhi sa Sugbo. Kinihuman nadakpan ni atong Martes ang 69 ka mga langyaw, kasagaran mga Chinese ug Taiwanese nga apil sa usa ka transnational telecommunication fraud syndicate. Matud pa ni Chief Superintendent Prudencio Tam Banyas, hepe sa Regional Police Office, nga ilan nang gisugdan ang pag-identify sa mga Pinoy nga kakunchabo sa mga langyaw aron madakpan sila. Ang mga Pinoy nga contacts sa sindikato giingong nakakwarta og milyones kada adlaw sa maong online fraud nga operasyon. Giandam na usab ang kaso batok sa mga langyaw sa paglapas niini sa Republic Act 8484 kon Access Devices Regulation Act ug ang Republic Act 10175 kon Cybercrime Prevention Act of 2012. Modus sa maong sindikato ang pag-blackmail sa ilang mga paisano dito sa Taiwan ug China. Ang mga suspitsado nagpaila nga sila empleyado sa Tax and Anti-Money Laundering Bureau. Ilang hulgaon ang ilang mga biktima nga ang bank account niini gigamit sa money laundering. Mudemanda dayon sila og kwarta sa ilang mga biktima. Human sa maong operasyon, mas gipalambo karon sa kapulisan ang ilang teknikal nga kapabilidad aron mabantayan ang mga ilegal nga kalihukan sa internet dinhi sa Sugbo. Gikan sa report ni Kevin Lagonda, ako si Mildred Galarpe alang sa Sunstar Pilipinas.